pag-instalar sa mga CCTV cameras sa dakong tabang sa papatunhay sa kalinaw, pagbatok sa kriminalidad o pagpaligon sa seguridad sa dakbayan. Ma-report si Leon Chumidalio. Gipaabot ni Police Lieutenant Colonel Harvey S. Abellanosa ang hipis kapulisan sa Osamis sa gipagayon nga interview atol sa pag-asikop sa usa ka suspect nga nangharas sa usa ka estudyante niadtong Nobyembre 12 ning tuiga. Ang kamahinungdanon sa mga CCTV cameras nga nag-instalar sa nakalanlaing bahin sa syudad og lakip usab ang mga CCTV camera sa mga establisamento nga naghatag og dakong tabang sa kapulisan sa dakbayan sa mas dali nga pag-ila og sa mas dali nga sulbad sa bisan unsang krimen sa dakbayan aron masiguro ang kaluwasan og seguridad sa mga Osamisnon. I-emphasize na ko unsa ka importante ang CCTV sa ato ang syudad. Not only the CCTV sa atong syudad, kanang sa kung natay CCTV sa atong establishment, dako kay na siya tabang sa ato. Daghan kay tag mga theft, mga incidents of theft, mga physical injuries na masulbad dayon nato tungod sa tabang sa ato ang CCTV. Kini nagpamatuod nga ang mga napahimutang nga mga CCTV cameras sa tibok syudad adunay dakong papel sa pag-ila sa suspitsado og sa paspas nga aksyon sa kapulisan nga nakatabang sa pagsulbad sa maong insidente. Matud pa ni Police Lieutenant Colonel Abellanosa nga kini nga klase sa mga CCTV cameras dili basta-basta tungod kay aduna kini advanced nga artificial intelligence o facial recognition feature nga dali makadetect sa mga individual o mga butang nga target makita sa mga kapulisan. When we type the plate number or color, type tag red motorcycle with plate number ABCDE FG. Ang atong CCTV na siya ay artificial intelligence. So or gitawag nato og facial recognition. So facial recognition pasabot unsay itsura sa vehicle. So mao nay kanang nakagwapo sa atong CCTVs dire. Bisag kuan sir, motor. Bisag naay angkas nga mao ni ang color sa motor, makita gid nato. Dugang pagpasabot sa hepe. It will take just 5 minutes below 5 minutes, 2 minutes. Basta ma-type lang na nimo ang identity sa sakyanan. Mugawas dayon na ang result dito. Maglinya na sila. Unsa oras siya ni agi, unsa oras ni labay ani nga street, kung gabi makita na niya. Ida na ka high-tech ang atong CCTV camera diri sa syudad sa Osamis City. Gipasidaan usab ni Lieutenant Colonel Abellanosa nga ang dakbayan sa Osamis dili usa ka lugar nga luwas alang sa mga kriminal o sa mga nagplano pa lang magbuhat og krimen o iyang ipasalig nga paningkamutan sa kapulisan nga madakpan og mapasakaan gayud og tukmang kaso ang bisan kinsa nga nakalapas sa balaod. Akong gustong ipaabot sa mga tao nga ang Osamis is dili siya safe sa mga kriminal. Once na makabuhat kag krimen diri or bisag asa kang lugar, kung nakabuhat ka og krimen dito sa lain nga lugar, moani ka diri sa atong syudad, dili gid ka safe diri. Dugang saysay niya. Just want to emphasize na ang Osamis dili ni siya safe sa mga kriminal. So okay. Kung naamoy mga plano, naamoy kung criminal minds mo, dili na ninyo pwede buhaton diri. Butyag ni Police Lieutenant Colonel Abellanosa nga ang kapulisan sa Osamis kanunay na ning kamot sa pagpanalipod sa seguridad sa matag Osamisnon aron sila magpuyong malinawon og maglakaw nga walay kahadlok og kabalaka ilabi na sa kagabion pinaagi sa pagtagana og mga rowing patrols og hugot nga pagpatuman sa korpyo. Dili ta pwede nga magbuhat og binuang diri sa Osamis. Ang atong mga tao diri is safe na sila maglakaw-lakaw. Dili mi gusto ang kapulisan sa Osamis na tungang gabi inanaon lang ninyo ang mga lumulupyo, mga citizens sa Osamis na kanang bastuson bitaw. That's why kami diri we conducted roving na atay mga patrol cars nga gatuyok-tuyok sa tibok syudad, curfew gi-implement na nato. So that's why dili kami sa kapulisan sa Osamis
pag nakay buhaton nga binuang dire, sigurado gyud na nga maningkamot gyud mi bisan magamay or madako ang krimen, amo gyud ang paningkamutan nga amo nang masulbad og madakpan ang perpetrator or ang kriminal. Paimangno ni Lieutenant Colonel Abellanosa sa publiko kalabot sa timely reporting. Din iyang ipasabot nga kung adunay insidente, kinahanglan kini i-report dayon pinaagi sa social media o mas labing maayo direkta sa istasyon sa kapulisan aron kini dali nga maaksyonan. Muhatag lang po kog reminder sa public no nga importante kaayo ang timely reporting. Kanang atong pasabot nga kung naay insidente ato dayong i-report. Kung i-report nato pinaagi sa pwede sa social media, pwede nato siya i-report or mas importante direkta na ma-report sa atong kapulisan or sa atong social media ang kantong nakahawid or kinsa to nakahawid ani nga page direkta dayon tawag diri sa atoa kay ato dayon ang aksyonan. Niini panawagan ni Hipis sa mga katawan. So that is the importance of kanang timely reporting when it comes nga na insidente na may tabo. Whether you are the victim or whether you are the witness, muhangyo lang mininyo na dapat i-report gyud dayon nato. Ang hotline numbers kay open mo na sa tanan. Ang pag-instalar sa mga CCTV camera sa nagkalinlaing dapit sa syudad sa Osamis, usa sa mga programa nga namugna. Ubos sa dakong pagpaningkamot og sumaabtikong pamaagi ni Osamis City Mayor Attorney Henry Indy Waminal Jr. alang sa lapad og lig-on nga pagmintinar sa kapulisan sa peace and order sa syudad. Kini nga inisyatiba sa mayor og sa lokal nga pangagamhanan, suporta og tabang alang sa mga kapulisan ingon man sa pagpalig-on sa kahusay og kalinaw og sa pagsiguro nga matagan og igong serbisyo ang matag Osamis nun. Diin kini nagtumong sa usa ka dakong lakang sa mas luwas nga Osamis, subay sa panglantaw sa probinsya nga ang matag Misamis nun magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Alang sa Osamis Today, ako si Leoncio Medallo.